Kani mapar kani sa sayaw si Gwen. Kang Gwen nga post par mas daghan ang nibas ni Gwen dire kaysa kang Pam. Kay ang post ni Pamela kung kuhaan nimo og kanang kung itandi nimo sa kang Gwen kang Pamela sa kang Pamela wala kay mabasa nga mga comment nga so mayong adlaw kanatong tanan maparno so karon ni ata karon para maghatag tag video reaction ninyo. Mag-react ta aning duha ka nilangsad og gobernador diri sa Cebu. Kani si Gwen Garcia ug si Pamela Baricuatro. Si karon mapar si Gwen siya ang naglingkod karon isip gobernador. Dayon ang kani si Pamela kanang first niya nga langsad og gobernador diri sa Cebu mapar. Then kani si Pamela Baricuatro kuan ni kanang gi-endorse ni siya ni Duterte. So sa akong paminaw ra ba karon murag takilid si kuan kanang Gwen Garcia. Base lang na sa akong nadunggan sa mga tabi-tabi sa gawas. Pilyonon yun si Gwen karon. Base lang na sa akong nadunggan sa mga sa istorya-istorya sa gawas no. Then arita diri sa mga post. Arita sa mga post nila nang magbasa-basa atong basahon ang mga comment diri kung kinsa ang mas daghan ang nipabor ni Baricuatro. Arita sa post ni Pamela Pam Baricuatro. So kung arita magbasa-basa sa mga comment sa mga post ni Baricuatro, wala kay makita, wala kay mabasa nga nagbas niya. So sagaran sa nang comment dire kanang nisuporta gyud ni Pamela Baricuatro mapar. Mga post nga on mapar sagaran kaning nang comment ani kasagaran ni mga supporters ni Baricuatro. Wala kay mabasahan nga nagbasa ya puros kini ni puros kini ni pabor ni Baricuatro mapar. Pila ni ka libo ang commentary daghan kini mapar. Wala jud kay ma-comment nga nibas niya. Sagaran gyud ni pabor gyud ni Baricuatro mapar. Pero arita sa post ni Gwen post ni Gwen dire. Kani mapar kani sa sayaw si Gwen. Kang Gwen nga post awa mapar. Mas daghan ang nibas ni Gwen dire kaysa kang Pam. Kay ang post ni Pamela kung kuhaan nimo og kanang kung itandi nimo sa kang Gwen kang Pamela sa kang Pamela wala kay mabasa nga mga comment nga wala makauyon sa iya. Puro gyud ni believe ni Pamela. Puro gyud sila nagsuporta ni Pamela. Pero ari ka kang Gwen mapar. Mas daghan man ang nibas ni Gwen na may ma-comment dire nga change is coming soon Cebu province. Nasa mingon dire nga last na lang kunong sayaw ni Gwen karon. Nasa mingon dire no vote for Gwen. Nasa mga comment dire mo Pam Baricuatro nami PDP laban. So mas daghan gyud ang ni pabor ni Baricuatro mapar. So
nang paminaw nako murag pildihonon gini si Gwen, paminaw nako murag mailisan gini si Gwen karon. Dire mo guni na one mapad, dire mo guni na medyo na tikyaob ang kandidatura ni Gwen Garcia ba sa pag ah, kung atong tawgon gani mura siya kanang nitalikod ni Duterte. Wala siya ma-comment nga bati ni Duterte, wala siya ma-comment kay